Ang kinabuhi usa ka sugilanon. Ug matag sugilanon, tunay nagkalain-laing anib ug pahina. Matag yugto, puno sa gugma, kalipay, kasakit, kayugot, ug pagpasaylo. I had forgiven you. Di pa sa'yo natin ka. Kaniadto pa. Ang mga hagit, tanghaga ug problema, hatagan og katinawan ni Tatay Dodong sa Dear Tatay. Dear Tatay, Lunes hangtod Biyernes, alas 8:30 sa gabi ug alas 11:30 sa buntag. Dinhi lang sa NTV CCTN Channel 47.